dagko ba? Atong dagko. May dagko na. Nagbalik ko. Ati upload YouTube tay. So guys, live ta karon diri sa Camp Team Lumad, no? Na diri atong mga admin guys. Mao ni among kuan guys, warrior, no? Mao ni among ordinary guys, mao ni among Wonder Boy. Mao ni si Wonder Dog. O kani si Wonder Nook. Mangita mong Wonder Boy. Mao ni si Wonder Boy. Guys, si Wonder Boy, no? Gamahanan, kugihan. Kani si Wonder Dog. Kani si Wonder Nook. Ang lugar guys. Kani si mga training guys, no? Tabi may hapon, no? Live ta karon diri sa naami karon diri guys, no? Sa area, no? Mao diri ang tukoron, mao ni ang kasagpa, no? So diri ang tukoron, diri tukoron ang office sa 101, no? Ug ang tribal, no? Naa diri pagatukoron ang Team Lumad. So karon guys, no? Naata diri karon mo ni ang overlooking sa Cebu City, no? Sa kaniya'y maglilingkod, alam kong may magagawa ang Diyos. Mao ni guys ang tibuok syudad Cebu City, no? Mao po dito ang Lapu-Lapu guys, no? No? Mao ni guys ang Cebu City, ang Pikasista mao to ang Lapu-Lapu City guys. Kung ika'y lalapitan ka niya, ang makasama ng Diyos ay tunay. Ang makasama ng Diyos ay tunay. Ang makasama Balay na dapat balay. Ang kaning batuha pa, taghan kaning batuha. Ug tan-aw nimo gaporma ni ditong barko, dito kuan kanang pawikan. Napay unang ni puyo diri balay. Kaning batuha wa gyud matandog, no? So nani sign. Kaon na dabo, kay lami ni kaon gitawag mo bahog, no? Mao ni guys, mga admin sa GOI 101, no? Mga pinili, no? Mao ni si Dato Harold, kani si Dato Salis, kani si Dato Edward, kani mao ni among mga pinili. So mao ni among tatay, no? Tatay na mo diri guys, no? Mao ni tigpainit kape, no? So mag-agigin mo anong training guys, no? Bahog ni may patis, no? Mao ni si Wonder Dog. O wa magkinaon sa guys, wa bisudan agwantahon na namang hinikta ni tatay, no? Nakaredy na ni si Pedro, si Pablo. Gani guys, naa diri si Wonder Boy, no? Mao ni maatapang abato, atongtong abato, no? Kugihan kani guys, no? Kani amo ning among bainay guys. Ano kung saan awa ba? Among mga Wonder Dog guys. No?
Tugnaw kay hangin guys. Mata syudad guys. Dili pa nako sugdan ako ng Tapuso no. So live ta karon diri sa Camp Team Lumad no. Cebu City, Region 7 no. Ato si Wonderboy guys.